Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. Mahadjong buntag mahigala si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. Buhi, gamisi. Karong adlaw mahigala ba? Yapihap ko, pila nila ko katuig sa radyo, no? Hapit, natiguang na siguro ko. 224 god mahigala. 224 ko nagsugod. Pina na, no? 24. Tama ba to? 220? Basta nagsugod ko. Hindi, nakakalimutan nagsugod ko mahigala. Kaya tiguang nagilay ko. Naghuna-una ko ganiya nga. Unsang topic ko gamit ako istoryahan o mutaga. Kay hapit-hapit na maurot. Di, maski unsa kadaghan sa kuan mahigala. Maski unsa kadaghan sa topic. Usay mo empty imong utok. Mo empty imong utok ba? Ano nakaga 2014? Sa to? Nagsugod ko dingno 2014. Hindi na ko kadumdum eh. 2004. Ha? 2004. 12. 2004. To 2004. Plus, kuhan, 18 ano? Ano ba yun ako? So, siya yung isip ba? Mahanda na po dahil tag-topic, no? Ako sa katabian ako, mahigala. Di ka ka-imagine ba nga, mahanda kong topic kay masisa ako mga pasyente. Mag-enjoy magugo, maminaw sa ila. Sa ilang mga problema nga usahay, pamilya na problema. Niabot na lang ko aning tuiga. Di pa maharot. So karon buntaga may ka lang, istorya ko sa inyo kana ba inyong kinaiyaga ni nga tanggalon ang buhok sa ilok? Pangibutol. Kana bang wax daw ko, no? Ang pinakamaayong gubaon ang imong ilok is wax. Nga naman, dili man na siya normal mahigala. Kaya ang atong buhok sa atong ilok, lahi na siya batasan. Ura nang siya, ang inyong silingan nga, sige lagyaw-yaw. Sige, yaw-yaw, dili mahuman. Sige. Antod. Musinggi talaga. Ay! Kano sa ba na mahuman? Mao na siya nga. Madugi yan. Sige mo pang wax. May tabuan na. Nay manubo. Nga naman na siya. Kaya ang buhok sa itong ilok, di man para sa diri sa ulo o dito sa ubos nga ang tubo diretso. Ang kaning buhok na to sa atong ilok, lahi na siya. Kay imbis mo diretso kay para mo gawas, dili noon magtutuyok siya sa ilalom, antod ma-infected na na siya. Dili ka diretso ba? Murag nang naligaw nga dili kasi. Mukanta na lang, mitulo na. Di gyapon sugton. Alangan. Ang imong naong mura magnaong sa among layon. Mao na siya nga. Usay makaroon na ko may gala nga. Kaning kinaiya sa mga new trend. Madaghan akong trabaho. Ano naman, kaya di man siya magdiretso. Hubag na layo na siya. Kanya, kung imo idiretso itong abri ang katong nana dito, wala dito ang buhok. Kung di mo makuha ng buhok, magsige na siya tuyok, hantod nga. Dako na kayo ng imong hubag diri sa ilok.
disgrasya na kay mag-opera na mas doktor kagabi. Imong ito pangitao ang itong buhok nga lihok agakuan dito, kulikot dito para di na siya mabalik. Masaya lagi mabot ko isa ka oras na nagkinutkot ba. Magsige ko gyaw-yaw sa babae ano mang yung nga wax. Magsige mong yun mag-wax. Di man na siya maayo. Ang supposed to be, kung kuan, balbas lang, kay tagaan niya siya time ba? Tagag-time ni mo ang buhok nga nasa gimaw para makadiretso sa tubo. Di magawas ang buhok rayon. Sa wax dili man. Imo ang patlon jud adto dito sa ilalom. Birohon pag yun mo para makagawas tanan. Ay wa na disgrasya na. Mao lagi na. Kapila ko magbalik-balik. Og opera kay di man ako makita ang katong buhok. Nya, magsige na lang kasaba sa pasyente. Magsige na lang yaw-yaw sa iya day. Magsige na tagbalik-balik ani ba? Di ta mahuman ani. So, pag maabot ng panahon, ayun ko day, ay nasunod o balik magwaksa. Usab gani kada ko una ko na imong hiwa diya para makuha tong buhok dito sa ilalom nga di kagawas. So, pag makuha na ako na siya may gala, ibuton gyud ako tong kuan, katong buhok dito galiko-liko. Pag human aya si maayo ang kuan, ang cyst. Ang tawag anang cyst dito sa ilo, piloneedle cyst. Piloneedle cyst. Dili na siya ordinary yung cyst, noy. Ha? Ang inyong mga uyab, nag-wax-wax, gani na siya na. Gawas din ang imong kuan, ang imong milyones. Kaya magsige man tagukod-gukod ato. Mao lagi. Magperwisyo kayo. Inoon. Ingon ta nga, mo masiguro na makapangwarta. Ha. Munay bread and butter, doktor. So, pag makuha na tong buhok, niya pinakabuhok ng imong gibira sa wax. Taylo. Magbalik-balik ta. Antod nga, ikapoy ng piloneedle cyst, muundang siya tubo. Siguro, ay usahay nga maghiwa ko diya, mga katulog, kaupat niya. Di na yung talab ang anesthesia na may gala. Lagot kayo ko arag. Tagganan mo kayo na akong anesthesia. Sakit lang gihapon. Musinggit tayo ng chicks nga. Dok, sakit kayo, dok. Alam nga na kapenetrate ba na yung anesthesia na nga nagubag mo na may inana na nito gatabon. Mao lagi. Muning kinaiya sa mga dalaga. Magsunod-sunod sa kuan. Magsunod-sunod sa uso. Hindi mao. Mao nga. Usay, sige na lang kung kasaba. Sige pangasawa. Mangyapon. Kagayong. Nagkakaing mga dalaga ron nga. Hubag na po. Sus. Kano sa ba ka nakabalik diri day? Ura magbag-o lang. Mingaw ka na ako. Mao lagi. Mo po na yung mga problema nato karon sa pandagang kaya man kinaiya nato nga di gani mao. Presa nang. Piloneedle cyst man to ang tawag ato. Nagala no. Daw kay mag-wax-wax. Ikaduha gyud. Ang pinaka controversial yung kaysa inyong ginahimo ba? Nagani bukol sa inyong itlog. Di na inyong magpa-examine. Naon sa Santa Cruz Diegos. Ang pinakadakong problema sa mga parte sa atong lawas, ang itlog may gala. Kay, dili mangitag edad.
Kung mutubo manggaling na sa bata, cancer na yan. Wala tamo gipang hadlok ka, pero dili na siya danlak na yun. Cancer na yan kung dako na yung itlog. Muna, ako na siyang kuuton dito sa ibabaw. Abuton ako akong finger, akong tulo, dito yun sa gian sa danlak. Usahay ba? Mapugos na lang ko kuan kay may ngumanayan lang kuan do sakit kay kong itlog lo. Wa na. Tumor. Di na bagay pahilabot og itlog ay gala. Wala pa ko itag lalaki nga ganahan ang ilabtan na ilang itlog. Ay sus, wala gyud ay. Kapila na ko ana nga mag kuan sa pasyente nga kani gyud ay adong mag-biopsy gyud ta adi dong. Adi ko ayaw na kay mabaog niya ko na niya kay cancer man ang bukol sa mga itlog. Muna siya nga isa na siya sa daghang kayo mga lalaki nga wala gyud kay balo ana. Karon makakita gani kon dili mo balik ang pasyente. Maabot og mga pila ka bulan ayan nagbalik na nani dako kayong bukol ba. Niya kay basta dako na gani kayong tumor. Imo gyud na siyang konon. Imo gyud siyang kuuton gani. May gani ron kay na naman tayo mga instrumento. So sa una ba, imo yung abrihan ng itlog kay magkuha kag sampol. Ang pinakay problema mo sulti ka sa pasyente nga cancer man no. Mao pa lang. Apil po ko kila-kila. Mao na hinisod kayo. Kay panahon na ganita mo ingon kag ang galo na ko imong itlog patay. Walay mo dawat ana no. Masipag-isog ka. Ha? Masipag-matso ka basta gani ang itlog na gani mo manghilabot ay wala. Walay isog ka sa kalibutan may gara. Kay masahilabtan gani itlog. Isusurag. Kuan kay na siya ba? Kanang precious. Precious kay ng itlog. Ha? Di yun na pahilabot. Kay ang cancer sa itlog may gala, mas grabe pa ang cancer sa itlog kaysa cancer sa prostate. Petek yung layo aoy. Ang itlog, katag na dayo. Makatag na siya. Kung dili paggunit nimo na siya. Na dili nimo i-biopsy. Karon panalaman ako na may instrumento nga naon ako. O dali na kayo. Di pagani ka kuan ka pala ka kanang si tawag na naka-position ng pasyente humana ang biopsy. Paspas lagi tungod sa kuan, tungod sa instrumento. Pero di yun pahilabot. Pag-abot balik mga 6 months to 8 years, 6 months to 8 months, dating paita. Kay ako mangunang agtuon sa kuan may gara. Pagpapirmahon pa na ako ng manana. Pagpirmahon pa na ako na ang pasyente nga kuhaon na kayang itlog. Muna pinakalisod. Mayroon ba bisag unsang parte musugot pa ng lalaki putlo na yang tiil basta di lang itlog. Ito. Muna ka tao nun. Kanang itlog. Sa ilang itlog labaw na na imong anak. Pito na imong anak. Asa naman ka maginayang na imong itlog. Wow. Nga kay mo ingon man nga di na ito mamatso dok.
Matso ra kay imo gat katawan ko ng matso eh. Kadali lang nga kayo mainom tang tubig kay dito na akong ubo may gala kay mukalit lang siya og kanang kan gani. Mukalit lang na siya og gawas niya mugara na sige na ubo. Pabugoy COVID. Maski gwa pa ko pa bakuna. Asa. Why kalitura sus. Hadlokon. It's all in the mind. Ambot lang dito. Anyway, so kaning mga klaseng operasyon na gala. Ma-discourage ka ba kay di naman kaka-forward. Di na kaka-forward. Imbis makatabang ka, dili na yun kakatabang. Nga, pag mo abot ng panahon nga makatag na ang katong answer kay diretso ra wag yung kay sa lungs mga higala. Mo diretso sa lungs, ya brain. Grabe lagi. Next time pagkita nimo, magkuha na ang pasyente mapuno ng tubig ilang baga niya. Sakit na kayo ng ulo. Mao lagi. Di man pud mo kabaluan na kung sa mga komplikasyon ana. Ako ra po mo explain. Pag-abot ang panahon nga mag-explain ka, usaw naman nato na nagkatag naman sa utok. May mo na siyang tumor dito sa kuan na igala. Kanang mo katag na ang kanang tumor sa itlog. Abot na sa brain. Murag yun siya tumor po nga kuan, kanang aneurysm ba. Kulang na lang kay tandugunon nimo. Mao lagi usahay. Okay, manong man ka mo balik diri. Di man buta kaingon na nas pasyente kay ang ila kay timing man. Dok, kailangan mo timing do ba? Kanang baho kayong tae sirin. Timing. Daghan pa kay party sa lawas na to, may gala nga. Wala pa na ako na-mention. Wala pa yun ako na-mention nga tungod sa kadaghan. Magkuhan ka, maglibog na lang ka. Pero, ganyan kadlawon, nagsige na ko kununon siya kung istorya ninyo. Ningon ko sa akong sarili nga, imbis pili na ako katuig na diri sa radyo, karon pa ko mo tundang. Ningon lang gini akong misis nga, ang imong pagkakuan ba, pagkagahi ulo, mugawas gyud sa imong trabaho. Mugawas gyud siya gyud. Di sa pag-unsaon nimo, mugawas gyud siya. Maingon lagi na siya nga, maski nagkuhan ako, nag-vertigo na ako magala, I still sipot sa kuan, sa clinic. Takan po kay kung mangita. Nya, alangan, munang kakalit. Ay, magkuhan na si doktor. Ay, patay. Si akong sekretary mo duk-duk ko sa nga, asa ka na sa mga mo sa spot, doktor. Pero na, ganing, pasay ka na, Sabado, amang ko. Mangita sa ako, basig holiday. Sus. Saan man ako na, mutubag na lang yun po ta. Napagay isa ka sakit diri sa tiil, may gala nga. Nangitendensi sa inyo ba nga naisamad sa tiil? O diya, isamad ba kutkuton? Masa mga doktor? Ngayon yung kutkuton na ang buwan, kutkuton ng samad. Tigil na si Mayo. Ang sawa mo na ito na. Ipatanaw lagi ng doktor. Ayaw mo buot nga ilabtan na siya kay karaganan na bagay samad sa tiil may gala. Dili biya diabetes. Wala siguro mo kadungog no. Kanang dili sa ibabaw sa tiil.
Dili ba dapit sa ibabaw sa imong legs? Dili na siya diabetes ba? Ha? Kung ano siya? Nabara ang ugat dito sa ubos, di na kabalik ang dugo. So, kinahanglan gyud na siya examinon kung unsa ka extensive ang bara. Kay kung dako na kay ang iyang bara, magsige na lang tag tambal-tambala na, abuton tag siyam-siyam ba, di pag yun na si Mayo. Di, wa na. So, akong ginahimo na duplex venous sonogram or ora na siya ultrasound. Dugay kaya na siya, 3 ka oras. Basta maghilak-hilak lagi ang technician ana kay pertig ko ang dugaya. Kay imo pa masundon tong dugo nga asa naman ka paingundong. Ha? Nya pag nakita ng bara, tutian mo pasyente nga kung gini siya daw. Ha? Ato gini siyang kwaon siya ang bara para maayo na imong samad. Ngayon, pilosopo pud kayo ng pasyente. Kalayo ko, Dok. Ha? Kung ano man na ugat lang man na siya nga nabara. Uya, nya, abuton pa singit. Saan lagi di mong kasabot ba? Duplex ultrasound of the veins. Lahi po na siya. Duplex ultrasound of the femoral artery. Pangkuha na siya, pang diabetes. Kaya bang ay diabetic foot gangrene. Lahi-lahi lagi na. Basta lagi. Libugation, kung ako na sa isunod-sunod. Dagang kayong nag-complain sa Amerika nga ang ako daw ang istorya atong niyaging simana nga puro tumor, meningitis. Wa gyud sila kasabot. Ko nga madto man gyud nag mga topic nga na kay sige mo kadumugan na. Ana lang dai na siya. Kinalang siya i-differentiate. Mao lagi. Mao po dahil itong problema may gala kay mao man yun yung explanation ko ang doktor. Ang doktor mo istorya sa inyo, ay. Di mo magkasinabot ba? Di mo magkasinabot yun. Kay labaw na mag-in-English na patay. Di bagyan masabtan. Usahay lagi, mabuton kong siya mag-explain nga gamay raw ta kayong problema. O niya kay Dok, unsa man ang venous reflux? Ay, patay. So, isa ka libro akong gamito na may gala pag-explain sa inyo nga. Kuha na siya. Kanang pag-agi sa dugo nga gamit na. Ha? Dito sa inyong legs ay pastilan. Kalayo, no? Layo kayo explanation. So, mao na siya magala. Nga, ang importansya yun, maminaw lang yun mo. Maminaw sa explanation sa doktor. Pag di gani ka-explain, it's a puwera. Mangitaglaing doktor. Ha? Mao lagi may gala. Ambot lang, nabay mo puli sa ako sa eri. Ha? Kung if ever nga maingong ko nga, mag-retire na ko. Ha? Do, ko'y retire do, ko'y bata pa ka. Atika niya yan, oy. O sa'yo lagi, matempted ko may gala ba? Kaya wala naman ko kabilinggan. Kamu na lang man ang mga pasyente na ako akong kabilinggan. Urag kon ko ba? Maluoy ko ba nga? Pasagdan ko nga lang mo. Why explanation yun? Masigamay, why explanation? So, mao na siya nga magmatag morning ba? Kanang dito, maabot na sa akong clinic. Mag-explain ako.
layo anak ako. Ingan ko kay dito sa amo, wala may ingana. Alam mo, espesyalista gyud istorya sa imo. Wala, maabot ko tag pila ka oras mag-explain. I know, kay duha ra man na may tabo. Either pukto na ko yung tiil or abrihan ako tong barado dito. Pwede pag yung lisura himuon. Saya lagi mahangad ka sa langit kay gamay man kay na sa ugat may gala. Kanang imong isumpay. Gamay kay na sa ugat. Gamay pa na sa imong kuan. Gamay pa na sa imong buhok. Muna magamit ko kanang kuan. Microscope nga salamin. Dako palagi sa mata sa layon. Maklaro naman siya kayo. Mga putik yung lisura agad. Masaya maingon ko sa kong misis nga. Maayo pa magdaro. Ang butang ka, no? Kung nag-farmer lang, kung may gano'n. Kasi maingon nga, kasayang sa talent. Sa tinuod ako ra ba talagsara gyud kay na naga-explain og nagahimo ana mga Venus duplex ultrasound. Talagsara gyud kay nagay ko na naga-request. Nya kanang uban nga procedure dili gyud ko wala pa gyud ko kaduhugan sa uban. Pero anyway, basta importante na nakasabot mo sa akong ginaistorya. So, ang kanitanan nga akong ipang-istorya sa inyo, may gala, mga rare kayo na sila mga sakita. Pero lisod. Para sana ang pylonidalsis diri sa imong ilo. Pagpangita pala sa buhok, pastilan. Basta mo, ingon na nagigil-gagil. Asa man kabuanga ka. Kaya kung di mo siya makuha ang katong buhok kalikot dito si Lalo, di siya maayo. Bisa pag-unsaon. Malibat-libat na lang ang pinangitaan na niya. Di, pag yun na siya magawas. Mawalagi ito na kung gioperahan na itong ano sa bato? 1 month ago. Yung sakita na ako di pa ba na mahuman? Ngayon ko nga, ipahuman na ito no, sa albularyo kaya ng tutuan lang dahil. Mas dali. Nga na po kasi masinag-unsao na siya. Magkatawa na lang lagi ang pasyente maski sakit. Pa binong nilalo. Pero wala may choice kay ikaw may naghibihin mo na yung sakit. Ikaduha. Hindi ganin mo kasi buti pa. Niandar na po ang kulikot sa akong tutunlan. Kung pasagto na ako na siya, mugara na siya, ubo-ubo. Anto din na lang ko kahuman sa istorya. So anyway, tanan ako kinaistorya karong buntaga. Talagsara mo makakita. Pero kung makakita ganing mo, tuo lang yun mo sa doktor in town. Wala kayo may tabo. Wala din na siya may tabo kung dili mo sunod sa iyang ginaistorya ba. Kapila na kuha na nga astig pa kay sa doktor. Wala may gala. Sa tinoda, kanang may tumor sa itlog. Kabalo mo nga taas na kayo yung mga isikatuig ba, patay ng pasyente. Ayan, ditong kasayang. Kung di pa madto sa otok ang tumor may gala, wala pa nagkatag, medyo makaya pa, kaya kuhaon naman ang itlog.
Pero kung mukatag na, mato na sa lungs, mato na sa utok, wala na kayo mahimuan. Magsige na lang ta. Apilo na lang nato pangadji. Kay, taas na kayo sa katuig. Ngayon ka nga, anong kabalo man ka, ano, Dok? Alangan. Kadugay na ako kaya sa pagka-doktor. Di, kabalo na akong timeline. Kano sana siya mo hingani, kano siya maghingana. So, kanang panahon nga, mabot siya. Wa tayo mahimo. Mumanggil sa imong kuan, mumanggil imong kinabuhi. Anyway, so mamasa na ta karon og kanang kuan. Mamasa na ta og kanang tawag ani mga letters to the editor. Kadali lang ha. Advertisement. Advertisement. Wala na kay nag-signal naman si Gon. Nag-signal na si Julius. Sa iyang reel ba? Mamasa na lang ta. Kaya bayar ba yun yung akong kanya? Basta ayaw ninyo kalimti. Ang numero ko sa akong sekretary, bahala na inyong uyabon. Basta siya inyong kontakon, kay siya may sunod kung asa ko. Ang numero sa akong sekretary, 0995 221 8007. 0995 221-8007. Siya gyud ang inyong pangutanon. Walay importante pa sa tawag sa ospital, sa doktor, sa nurses. So sila ra gyud kung tubagon ba sa tawag gikan sa kaning akong sekretary kay mutuwag ba na siya sa inyo kung importante kayo, tawagon ko niya. Sira po yung matubag dito sa pasyente. Kuha ninyo. So, 0995-221-8007. Kung mo-appeal mo sa atong doktor sa kahanginan, mangutana mo, ang inyong gamiton, 0966-400-5595. 0966-400-5595. Okay. 0994-713-2905. Babae, 61, Digos. While nalibang ko, bigla man ko nang hina o gipawisan o bugnaw. Ning higda ko sa sofa o nag-udian ko in less than 2 minutes. Dili ko diabetic o hypertensive. Unsa day ni hinungdan sa biglaan sa ubos sa akong blood pressure, Dok. Had this episode atong grade school pa ko. Ayay. Nagpasabot ni siya nga ang imong blood pressure ni kalit og saka. Di unsay tabo, lipong ka. Basig taas imong blood pressure day, dili ni siya ordinary mga kuan, patanaw gyud niya, ha? Unsa ning vagus nerve trigger? Kuha na siya day ang unsa ning vagus nerve trigger na ipit ang pinakadakong ugat dito sa imong kako kay ugat ito sa likod sa imong bukog. Usually na siya kung ang imong ugat dito sa likod mabaw ra jud kay siya. Hayat na ka kayo. 0939-926-2356. Dok, may nabasa ko nga health article sa US nga other reason aning sleeping disorders, insulin resistance,
o adrenal fatigue. Unsa may mga sintomas ani o lab test para may confirm. Magpa-conjug ka siya day. Magpa HbA1c. HbA1c. Para tanawon ang response nimo sa imong tambal sa diabetes. Insulin ba? Unsa ba? Kaduha, magpa-fasting blood sugar. Random fasting blood sugar. Tanawon kung saka naog ang imong diabetes, ang imong sugar. Para may bawaan kung naga-respond ka ba sa iyang sa insulin o wala. Ngano naka-apekto insulin resistance o adrenal fatigue sa insomnia? Tanan apektado sa insomnia. 3 to 4 hours lang tulog nako. Ni wala isang doktor akong giadtuan nakatabang sa ongoing problem nako. Please help. Lisod-lisod na ibang problema, day. Kadumdum mo ato kung nag-istorya ko sa inyo kanang unsay cause nga nung di ka katulog. Kasing, taas ang blood pressure. Daghan yung kaya nag-atake day kag naday ka lisod day ka ginawa. Daghang kag problema, stress. Una siya nga di na makaya o ordinaryong doktor day. Magkonsulta gyud ka. YouTube, Yord Villavito, taga Toril. Dogo diyan na ako'y prostate enlargement 47.99 grams. Sinuod ba nga bawal mong kaon og mga processed meat? Naanapod na mga istorya yung na red meat same sa karne sa baka, baboy, bawal po daw ang itlog. Mao'y akong nabasa sa akong research sa Google. Si Dr. Google magtambal ni mo, day. Si Dr. Google magtambal ni mo. Maayo ka kaha. Dili ni sa tinoo, day. Kaog, sakto. Diba, ayaw ka ba? YouTube, Kukuk Loa. Pasalamat ko nimo do kay na educate jud ko nimo. Wala ko inom anang mga food supplement capsule in perting kadaghan mga perting daghana. Grabe ilang suggested dosage 3 times a day. 15 dali mamatay ana. Ay alangan unsa may purpose nila ma-dialysis ka ba? Kadaghanan sa mga tambal-tambal niya sa na makita din mo ng mga suggested nga para insomnia, dialysis ka. Luoy kay ka. Isa ra gyud akong ginainom metoprolol once a day. Mauna i-reseta nimo do. Tanaw sa imong blood pressure day ha. Ayaw, sige na lang kag inom mo og metoprolol. Sige, pakuha blood pressure kung pwede every week. Kay dito, may bawaan nimo kung wala ka na nag-respond. 0917-244-0898. Lalaki, 70-year-old. Unsang may tabo pag matanggalan og itlog ang lalaki. Kung itlog pa lang ang tumor doy, itlog pa lang matanggal, swerte siya. Kaya maputol naman tong cancer doy. Dili para sa tumor sa prostate, cancer of the prostate. Tuwa na dito ang cancer, forevermore. Dili na siya makuha. Magkadugay, dako. Mag-spread na ang cancer. Musakit na tanan bukog nimo.
hangtod dito ka na. Daghan na kayo mong gusto inomon para mawala ang sakit. 0922-800-7404 babae 60 na minaw karon. Ngano makadialysis man ang sigig inom o mga herbal. Gusto nimo iladlad na ko na siya may gala. Daghang kay maigo ba? Ang una, kadaghanan sa mga kadaghanan sa mga herbal, mura na siya mga sagbot, giputos. Wala na siya giproseso. Wala na siya gitesting. Clinical trial. Ang tambal na ginainom sa tao na legit, kanang ginadawat yun sa mga doktor, 10 years na siya magawas, noy. Anang, 10 years na siya, bago na siya magawas dito sa tao, nga ibaligya na. Kabalo mo aspirin, kabalo mo nga it took 10 years bago gidawat sa tao, sa doktor, ang aspirin. Kaingon sila sa una, useless man na siya. Wala man na pulos. After 10 years, pag-study, nahangyo dahil siya pulos. Kung ano niyo? Ang herbal. Wala. So, ako di man ko makik-argue na karoon may dala. Wala na. May ko na lang man ko mag-isi. Kay, labaw na, daghan na yung kaing tambal, daghan na kaing herbal, ipanginom. Ay, umingon naman ko sa kong sarili nga, see you next year para dialysis na ka. Tinuray na istorya. Wala, gina siya na, wala yung ko'y. Naka-ebidensya na may gala, peting dagana. Taghang yung kaigid. Sus, naka-file na siya. If ever na mo argue sa ako. 0997-615-0585. Kanun na malipong dok. Unsay kinungdan dok. Perting dagana na aday. Ang cause ana kanang malipong ka. Pertig yung daganang kuno na gikan sa stress, paingon sa way katulog, paingon sa depression. Yang saan na ito na be? Sa kadaghan, dili na siya ma-decipher day kung dili lang sa radyo. Loy, dili ginanay mo siya makuha. Kapila na kuha na nga, tagay lang kong tambal diri ro, kay inumon lang ako. Ikaw, pikat. Nabalik tambal nga na, wala man. Kaya istorya yung sa tagdugay, niya mingaw pag yun. Istorya mingaw. Para makasabot ka unsay imong buhaton, nganong dili man ka, nganong malipong man ka. Sus, paita, sa kadaghan nga inyong, sa kadaghan sa inyong tawag aning mga problema, sa karon kamuray mo sa inyong problema ba? Stress. Si problema nga way kwarta. Kinsa kay giingong nga tanan tao na kwarta pang bayad, wala man. Maputlan gani o electric. Bahala na kag maunsa ka diha basta ang Davao Light gusto nila bayaran ka. Usa man na nga palisiya. Mao gyapon sa malipong day. Kung malipong gani ka, may taon ng solusyon. Anong malipong man ka? Istorya yun sa imong doktor. Kung na mo maminaw sa imong kuan, maminaw sa imong dugay, o maminaw po siya nga magkuan mo. Kanang tawag nga
iya i-decipher kung unsay problema nimo. Dali kay tanahuman sa mga text ron may gala kay kuan kay matubag man gud nako dili man pa sa una ba nga magsige na lang tag kuan sige kog yaw-yaw di pa mahuman sa karon namingaw gahuna pag usay isulbal ang mga problema sa tinuod kung magsige lang mo guna kung say tawag ani solusyon na ng mga problema ninyo. Lisod kay day. Lisod yung kay na siya pa'y tao ng sulban kay kita tanan ga problema. Wa pa ko kadungog o pasinting way problema may gala ba? Ha? Daghang ka istorya ng mga pasinting di lagi mahuman ang istorya. Nya, biya kung saan na lang, isa mabantayan na lang na kausos, under stress di ay. Nako'y bagong pasyente katong akong gi-istorya sa inyo nga maghilak-hilak na kay abot naman sa depression. Ayun ko na. Di na ba ginato na masolba day? Kung dili ka muundang sa imong kuha nga undang siya eh. Tanawaro. Okay na kayo siya. Kasi mga uban ba? Ang ubang pasyente, magsige na lang sila og tukong. Daghang kayo naon. Di lagi. Kita tanan na problema gyud sa pag-usaon na gara. Ingon mo wa kay problema, daghang kay kog problema oy. Ibutang sa likod. Masolbar na lagi na. Mungkin ako kinaiya mo igala. May problema, masolbar lagi na siya. Basta di lang kung surrender. Pag mo surrender ka, wala. Pak tayo. Muna siya problema may gala kay kadaghanan sa ato. Pag may problema, sa moton, sige una sa problema. Wala man ka nangitag solusyon. Di, usap, kahuman na. Di ka kaya mo doon sa ako ba nga, usaw na ako akong anak dok. Kung anong problema ka sa imong anak, kung di magtarong, di, sagdi siya nasa sariling kinabuhi. Do, usaw na ko niya akong anak dok na palahubog mo kayo. Basta di ilang na siya manghilabaw to laing tao. Okay ra. Gusto na ko na siya mo maayo. Kung nga sus in tao na maayo ba dahil na siya nga dili man na siya kuan. Dili man na siya kanang ordinaryong sakit. Ay, usay lagi. Usay ba lami kaya magkuha o 2x2. Idok-dok sa imong ulo. Kaya dili, wala gin mo ka wala gin mo ka bantayan na may gala nga. Tanan problema na na siya gyud. Basta dili lang ka mo surrender. Lapay hantod sa kuan. Hantod just kinatumyan. Muna'y kinabuhi na ako may gala sus ipon ninyo na akong giagian nga problema. Grabe. Langit o yuta na nag-abot. Pero di man kong surrender. Duko. Paik. No? Nabot mo ko karong panahon na nga. Hangalangan na ng mas langit. Daghang kayo sa inyo ba nga mangita og problema ba? Saan ba tao ni manang dili man na siya maayo? So, imbis nga imbis nga magsige kog yaw-yaw diri nga di mahuman,
putlo na lang nato na itong kuan Jol para makapahulay akong tingog. Si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan.